Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajime mashou! Niining lisona, atong estudyuhan ang pagbuhat og mga bag-ong nouns gikan sa mga verbs nga pasabot og paagi sa. Pangalitan, paagis pagkaon, paagis pag-inom, paagis pagsulti o sinultian. Kining tanan nagagikan sa ilang mga verbs. Ang tabekata kay paagis pagkaon o kinananan. Ang nomikata kay paagis pag-inom. Ug ang hanashikata kay paagis pagsulti o sinultian. Ang formula sa paghimo ani kay kuhaon nato ang conjunctive form sa verb ug kabitan nato og kata nga ang pasabot paagi sa pagbuhat o estilo sa pagbuhat. Pwede ni magamit sa halos tanang mga verbs, busa gamit kaayo kini nga conjugation. Kung imong mahinumduman ang napo ka basic verb conjugations, ang atong gamiton sa pagporma niining bag-ong conjugation mao ang conjunctive form. Atong rebyuhon unsaon paghimo sa conjunctive form. Kung kamao ka sa mas form sa verb, taktaka lang ang mas ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Pangalitan ang tabemas mahimong tabe. Ang conjunctive form sa yomimas kay yomi. Ug ang conjunctive form sa tsukaimas kay tsukai. Sama sa imong nahibaw-an, adunay tuto ka dagkong kategorya sa mga Japanese verbs. Ang category 1 o root-dropping verbs, category 2 o last hiragana changing verbs, ug ang category 3 o mga irregular verbs. Para sa detalyadong eksplanasyon unsaon paghimo sa ilang mga basic verb conjugations, palihog rebyuha ang leksyon 26 hasta 30 sa atong Cebuano playlist. Ug bahin sa Japanese sentence construction, palihog tan-awa ang leksyon 22 hangtod 24. Kung ari ka magsugod sa mga dictionary forms sa verbs, kung ang verb usa ka category 1 o root dropping, taktaka lang ang ro ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Panglitan, taberu, mukaon, taktaka ang ro, ang mahabilin kay tabe, ug mauni ang conjunctive form. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form mao'y atong tutukan ug usbon kini ngadto sa I series. Mauni ang siyam ka klase sa verb endings: kugusu, bumunu, ru, tsu, ug u. Kining tanan usbon ngadto sa I series. Sama sa imong makita diri. Kigishi, bimini, richi, ug i. Timan nga kung category 2 gani ang imong verb, tutuki ang verb ending sa dictionary form ug usba kini ngadto sa I series. Para sa mga category 3 o irregular verbs, 5 ra ni sila kabuok. Ang suru mahimong shikata nga pasabot paagis pagbuhat. Ang kuru mahimong kikata nga pasabot paagi sa pag-ari. Ug ang iku mahimong ikikata o paagis pag-adto sa usa ka lugar. Ang aru ug da way labot na ining konjugasyon na. Mutan-aw tag mga ehemplo sa kada kategorya sa verb sugod sa category 1 o root dropping verbs. Unang ehemplo kay taberu nga pasabot mo kaon. Taktakon ang ru, ang mahabilin tabe nga mao atong conjunctive. Dungagan tag kata, muporma tag tabe kata nga ang pasabot paagis pagkaon. Gamiton ta sentence. Palihog tudloi ko unsaon pagkaon og sushi o paagis pagkaon og sushi. Adunay lain-laing paagis pagkaon og sushi, pwede nimo gamitan og chopsticks, pwede pud nimo kamuton. Sa hinapon, sushi no tabekata o oshiete kudasai. Sushi no tabekata o oshiete kudasai. Usa kini kapag pamalihog. Kung buot nimong rebyuhon unsaon pagpamalihog sa hinapon,
review ang leksyon 39 sa atong Cebuano playlist. Karon tan-aw nato ang mga category 2 verbs sugod sa ku ending. Ang atong verb kay kaku nga pasabot mo suwat. Ang ku ilisdan ngadto sa ki aron mo porma tag kaki nga mao nga atong conjunctive form. Kabitan natog kata mo porma tag kaki kata nga pasabot paagis pagsuwat. Atong sentence, pakit-on tika unsaon pagsuwat og kanji. Ang pagsuwat og kanji o Chinese characters kay inihap ang strokes ug pasunod ni sila. Sa hinapon, kanji no kakikata o misemashou ka? Kanji no kakikata o misemashou ka? Kini nga sentence kay usa ka imbitasyon o volition. Kung buot nimong reviewon, palihog tan-awa ang leksyon 34 sa atong Cebuano playlist. Karon aritas go ending. Ang pasabot sa oyogu kay mulangoy. Ilisdan ang gu ngadto sa gi moporma tas conjunctive oyogi. Dungagan natog kata moporma tag oyogi kata nga pasabot style sa paglangoy o linangoyan. Atong sentence, ang freestyle mo'y akong paboritong style sa paglangoy. Ang freestyle sinapon kay hira oyogi. Sa hinapon gamit ang plain style, hira oyogi wa boku no ichiban suki na oyogi kata da. Hira oyogi wa boku no ichiban suki na oyogi kata da. Para sa su ending, tan-aw na to ang hanasu o musulti. Ang su mahimong shi, muporma tas conjunctive nga hanashi. Kabitan tag kata o muporma tag hanashikata nga pasabot paagis pagsulti o sinultian. Atong sentence, moistudyo kos paagi sa sinultian sa mga Hapon. Sa hinapon, Nihonji no hanashikata o benkyou shimasu. Nihonji no hanashikata o benkyou shimasu. Para sa bu ending, atong ehemplo kay yobu nga pasabot mo tawag. Ilisdan ta ang bu ngadto sa bi moporma tas conjunctive yobi. Kabitan natog kata ug mohimo tag yobi kata nga pasabot paagis pagtawag. Atong sentence, ang paagis pagtawag sa mga iro kay silbato. Adunay silbato para sa mga iro nga ang iro ray makadungog. Ang iro sa hinapon kay inu ug ang silbato kay kuchibue. Sa hinapon, inu no yobi kata wa kuchibue de shimasu. Inu no yobi kata wa kuchibue de shimasu. Karon mo tan-aw tag mu ending. Ang atong verb kay nomu nga pasabot mo inom. Ang mu ending mahimong mi ug mopurma tag nomi nga mao atong conjunctive. Dungagan natog kata mopurma tag nomi kata nga pasabot paagis pag-inom. Atong sentence, palihog tudloi ko sa lami nga paagis pag-inom og sake. Imnon ba nato bugnaw? Init ba? Unsay sumsuman atong ipares sa unsang klase nga sake? Unsaon pagtagay? Unsaon paggunit sa imong baso? Daghang seremonyas ang pag-inom og sake. Sa hinapon, oishii o sake no nomikata o oshiete kudasai. Oishii o sake no nomikata o oshiete kudasai. Sa tibuok hinapon, adunay usa lang ka verb nga nagtapos sa nu ug kini ang shinu nga pasabot mamatay. Ang nu mausab ngadto sa ni aron moporma tag shini nga mao ang atong conjunctive. Kabitan natog kata ug moporma tag shini kata nga pasabot paagis pagkamatay. Atong sentence, kitang tanan lain-laing paagis pagkamatay. Tinuod biya ni. Sa hinapon, minna wa ironna shinikata o suru. Minna wa ironna shinikata o suru. Para sa ru ending, atong ehemplo kay tsukuru nga pasabot mohimo. Ang ru ending mausab ngadto sa ri ug moporma tag tsukuri nga mao atong conjunctive form. Dungagan tag kata moporma tag tsukuri kata
tsukurikata nga pasabot paagis pagbuhat. Atong sentence, ang paagis pagbuhat og sukiyaki kay simple ra. Ang sukiyaki usa ka common ug lami nga hot pot dish nga gigama gamit sa unod sa baka ug utanon. Sa hinapon, sukiyaki no tsukurikata wa kantan desu. Sukiyaki no tsukurikata wa kantan desu. Para sa tsu ending, atong verb kay motsu nga pasabot mo kupot. Ang tsu mahimong chi ug moporma tas conjunctive mochi. Dungagan tag kata ug moporma tag mochikata. Mochikata nga pasabot paagis pagkupot. Atong sentence, praktison ta ang paagis pagkupot ug kuting. Adunay techniques paggunit nila aron komportable sila ug di pud ka makaurasan. Ang kuting sa hinapon kay koneko ug ang pagpractice kay renshu suru. Sa hinapon, koneko no mochikata o renshu shimashou. Koneko no mochikata o renshu shimashou. Sa u ending, atong ihemplo kay tsukao nga pasabot mo gamit. Usbon ang u ngadto sa i mahimong tsukay nga mao atong conjunctive. Dungagan tag kata muhimo tag tsukay kata. Tsukay kata nga pasabot paagis paggamit. Atong sentence, kabaw ba kas paagis paggamit aning makina ha? O kabaw ba ka unsaon paggamit aning makina? Importante ni, labi na kung dagkong makina nga gigamit sa pabrika. Ang makina sinapon kay kikai ug ang kabaw kay wakaru. Sa hinapon, kikai no tsukai kata ga wakarimasu ka? Kikai no tsukai kata ga wakarimasu ka? Karon tan-awon ta ang mga category 3 o irregular verbs sugod sa suru nga pasabot mo buhat. Ang conjunctive form niya kay shi, dungagan tag kata, aron mo porma tag shikata. Shikata nga pasabot paagis pagbuhat. Atong sentence, why paagis paghimo o wa tay mahimo. Kumon kay nga ekspresyon na sa hinapon. Sa hinapon, shikata ganay. Shikata ganay. Isulti nis mga Hapon dihang surrender na sila, wa na tay mahimo. Shikata ganay. Karon ang suru moporma nig mga compound verbs inig kombinasyon nila og mga nouns. Busa inighimo nimog shikata aduna kay duha ka nouns ug kinahanglan nimo sila sumpayan paagi sa paggamit sa particle no. Pangalitan ang pagluto kay ryori suru. Ryori suru. Mahimo kining ryori no shikata. Ryori no shikata. Nga pasabot paagis pagluto. Ang ryori noun, ang shikata noun pod. Busa mogamit as particle no pagsumpay sa duha ka nouns. Atong sentence, akong giistudyuhan ang paagis pagluto og French cuisine. Ang French cuisine kay France ryori. Sa hinapon, France ryori no shikata o benkyou shimashita. France ryori no shikata o benkyou shimashita. Ang moadto kay iku. Ang conjunctive niini kay iki. Kabitan tag kata moporma tag iki kata. Iki kata nga pasabot paagis pag-adto. Atong sample sentence, ang pinakadali nga paagis pag-adto sa Kyoto kay ang bullet train. Ang pinakadali sinapon kay Ichiban Hayai ug ang bullet train kay Shinkansen. Sa hinapon, Kyoto no ichiban hayai ikikata wa Shinkansen desu. Kyoto no ichiban hayai ikikata wa Shinkansen desu. Karon tutukan ta ang ubang mga kata conjugations sa lain-laing verb categories. Mga common pod kaay ni sila sa adlaw-adlaw nga panagsultihanay. Sugdan nato sa mga road-dropping verbs. Ang akeru kay moabri ug ang akekata. Akekata kay paagis pag-abri, pangalitan mogamit tag abridor inig abri og dilata. Ang ikiru kay mabuhi ug ang ikikata. Ikikata kay paagis pagpuyo o lifestyle. Ang kangairu kay muhuna-huna
ug ang kanggay kata kay paagis paghuna-huna o panghuna-huna. Ang osyeru kay mutudlo ug ang oshekata kay paagis pagtudlo o teaching style. Ang kiru kay musulob og sanina ug ang kikata kay paagis pagsulob og sanina. Pangalitan dili sayon o kuti kaayo ang kikata sa usa ka kimono kay daghan man ni kaayog layers. Ang yaseru kay magpaniwang samtang ang yasekata kay paagis pagpaniwang, magjita bakaha, ehersisyo bakaha, magpalaypo bakaha og uban pang paagi sa yasekata. Ang miru kay mutan-aw ug ang mikata kay paagis pagtan-aw o panglantaw sa usa ka tawo, sa usa ka sitwasyon o kaha sa kinabuhi. Ang tateru kay mutukod ug ang tatekata kay paagis pagtukod, pangalitan inig patukod og balay o building. Karon ato na pong tukion ang mga category 2 verbs sugod sa ku ending. Ang aruku kay mulakaw ug ang arukikata kay paagis paglakaw sa mas linaktan o arukikata sa mga supermodel. Ang kiku kay maminaw o mangutana. Ang kikikata kay paagis pagpangutana. Matinahuron ba, paliko-liko ba, o diretsyo kaha nga pagpangutana. Ang hiku kay mubira ug ang hikikata kay paagis pagbira. Ang yaku kay paghorno ug ang yakikata kay paagis paghorno. Atong litrato nagpakita og chef nga naghorno og pizza gamit ang tisa nga hornohan. Ari na pud tas go ending verbs. Ang susogo kay mubobo o huwad ug ang susogikata kay paagis pagbobo o paghuwad. Kusog ba, hinay ba, gamit ba tag imbudo? Ang mga waiter sa restaurant kinahanglan bansay og susogikata inig huwad og ilimnon sa ilang mga customer. Ang nugu kay muhubo ug ang nugikata kay paagis paghubo. Importante ang nugikata kung atong ilisdan og sanina ang usa ka pasyente nga bedridden o usa ka gown nga mahalon o atong costume sa cosplay aron dili magisi. Sa su ending, atong ehemplo kay hosu nga pasabot magpauga. Ang hoshikata kay paagis pagpauga. Pangalitan atong basa nga sanina, ihayhay natos gawas o kaha atong isod sa clothes dryer. Aduna pud tay lain-laing hoshikata inighimog buwad nga isda o buwad nga nukos. Ang kesu mopapas. Ang keshikata kay paagis pagpapas. Unsa may atong gamiton? Isip keshikata, eraser, whiteout, correction fluid. Para sa bu ending, aduna tay tobu nga pasabot mo lupad. Ang tobikata kay paagis paglupad. Ang mga insekto, langgam, kwaknit, eroplano ug helicopter lain-lain ni silag tobikata. Ang hakobo kay muda o mohakot. Ang hakobikata kay paagis pagda o paghakot. Ato ra bang alsahon gamit atong bukton o ato bang guroyon gamit ang kariton o karitilya? Sa mu ending atong ehemplo kay nusumu nga pasabot mukawat. Ang nusumikata kay paagis pagkawat sama sa atong nakit-an diri sa usa ka mangunguot. Ang yomo kay mubasa ug ang yomikata kay paagis pagbasa. Kada kanji kasagaran adunay duha o tulo ka yomikata. Ru ending atong ehemplo kay kiru o pagputol o paghiwa. Ang kirikata kay paagis pagputol o paghiwa. Ang kirikata importante kaayo kung maghimo tag sushi o sashimi nga gwapa ang pagkahiwa sa isda o kaha inig-andam natog mga hiniwa nga karne nga sakto ang atong kirikata.
Ang noru kay musakay ug ang norikata kay paagis pagsakay. Ang norikata sa auto lahi ras norikata kung musakay tag motor habal-habal o kaha kabayo. Sa ru ending atong ehemplo kay noboru nga pasabot mokatkat. Ang noborikata kay paagis pagkatkat. Ang noborikata sa mountain climbing lahi ras noborikata kung mokatkat tag kahoy. Ang uru kay mobaligya ug ang urikata kay paagis pagbaligya. Ang urikata sa usa ka tindahan sa mall lahi ra sa urikata sa usa ka tindahan sa internet. Sa tsu ending atong ehemplo kay katsu nga pasabot mo daog. Ang kachikata kay paagis pagdaog. Limpyo ba imong pagdaog wa ka nanikas? Ang utsu kay mutira ug ang uchikata kay paagis pagtiro. Ang mga sharpshooter kay maayo kaayo ni silag uchikata aron maigo nila ang bullseye. Para sa u ending, ang araw kay muhugas ug ang araykata kay paagis paghugas. Kamuton ba nimo ang mga hugaw nga pinggan o isud ba nimo sa dishwasher? Ang haraw kay mubayad ug ang haraykata kay paagis pagbayad. Cash ba, credit o debit card ba, o utangon una nato? Ang hinapon sa musulti kay you, ug ang ikata kay paagis pagsulti. Diretso ba, paligoy-ligoy ba? Ang waraw kay mukatawa, ug ang waraykata kay paagis pagkatawa. Ang uban diretso rag bahakhak, samtang ang uban tabuna nila ilang baba inig katawa. Atong sumahon ning lisuna, atong nakatunan unsaon pag-ekspresar og paagi sa pagbuhat. Mga bag-o kining mga nouns og ato kining gimugna gikan sa mga verbs. Pangalitan, ang paagis pagkaon kay tabekata nga gikan sa verb nga taberu nga pasabot mo kaon. Ang formula ni ining konjugasyon kay ang conjunctive form sa verb atong dungagan og kata nga pasabot paagi sa o estilo sa pagbuhat. Kung kamao ka muhimo aning konjugasyon, mulambo ang imong noun vocabulary gamit ang imong kasayuran sa mga Japanese verbs. Ang yabis pagkabansay senapon kay ang imong kasayuran sa mga Japanese verbs o ang akong tibok kurso bahin sa paggamit aning mga verbs. Busa dakong tabang sa imong pagtuon og hinapon kung mamuhunan ka og mopalit kag Japanese verb book. Ang akong rekomendasyon mao kini, ang Tattles The Complete Japanese Verb Guide nga mapalit sa Amazon mga $14 o kung naay mo adto sa Japan magpatugon ka. Mapalit kini sa Kinokuniya Bookstore mga 2,000 yen ang presyo, mga 1,000 pesos kini. Akong ibutang ang online link sa ilawom. Aduna po'y mga second hand nga mga libro nga ingon ini nga baligya barato ra. Ang libro adunay mga 400 ka mga Japanese verbs ug mga 200 ka compound suru verbs nga imong makatunan. Og diri natapos ang atong leksyon bahin sa conjunctive kata. Kita na pud ta sa sunod nga leksyon. Dewa, otsukare-sama deshita. Gambatte kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuan ang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words na akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare-sama deshita.